Napaka-video pa. Ay, hapon na di ay amo nang buhaton ang eat it or wear it challenge nga nabuntan nako last week pa jud dugay kayo. So finally mabuhat na gyud namo karon. Nakakaron diri si Justin ang akong pagumangkon. And then si Jericho na pa sa sulod. Ayori pod na sa sulod. And these are the ambot sa tawag ani sa ilaha. Basta mo ni siya ang amo ang panggamiton. Hi Tin. So, muna siya guys. So, kanina mari-ari ang amo mabunutan kung eat or wear it. And then, mamilaing sudlanan guys kapos. So, diri na lang na magibutang kung unsa gani nga number. So, actually, naka-number na ni siya. Like this, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. And ika-15 ang tubig. Hi, Ayuri! What can you say about this challenge? We're going to paint? Why is this blurry? Oh, dugol gid ay dapat ang dagway. Ah, okay. So, nara si JR, bago lang abot. Asa ka padulong ko, RR? Asiko. Ha? Ay ko. Nasi mong heart. So, namikaroon sa ilang balay. Eat or wear it. Wala na, una na si Ayuri. O, awag ibuhat, guys. Sige. So, ikaw, mani si Jericho. Si Captain Jericho. Captain Jericho, say hi. Ayaw palayo kay mo-blur. Regards to my time 1, Tanka. Yay! So, atong na nako diri, guys. Huwag amo pa ning kamutan nga mabuhat ang inyong gusto nga challenge. Okay, so magsugod na may kinsa mo una. So again, nadi-ari ang number, naka-number na ni siya. Dayon pagkahuman nadi-ari kung kaunon ba namo or amo ang iyabo sa ay pinudagway. Dagway? Sa ulo. So sige, magsugod ta. Kinsa mo una, ikaw din. Oo. Excuse me! Ka-epic! Alisa! Hoy! Ayaw pagtabon din ha kay maigo ang ato ang camera mahulog. I am a snowman. You're a snowman! Sige. So let's start. Ikaw natin. Sige, go. Let's start with iPhone. Number 4. 1, 2, 3, 4. Sige. Ano sa kasi? Tomato sauce. So, ayaw. Piyok din. Layo. Okay, go. Oh no. Eat it, guys. So, kaunan ni mo tin. Dilikod. Okay lang. Ano? Oo. Laban. Sige. Yak. So, ikaw ni Justin. Yay! Sige, next. Ibalik na itong butang. Ibalik na ito. Ayuri! Dami! Akong anak, nawala, guys. Okay, guys. Sige. Madayong taani. Oh, may lagma. Makuhan taani, no? Sige, sunod. Ikaw, Jericho. Lapin na ko kayo ni Diligo. Yuri, come here! Naidog, grabe! Anak, uy. Habang. 8, sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ay, carnation. Sige. Pindi na lang po. Condense. Condense. Ayaw tanaw. Ayaw tanaw. Oh, pilitaw eh. Okay, so iligo ni Iko. Wear it. It says wear it. So, number 8, condense. Okay. Sige. Ibutan mo siya mong ulo. Yay! Yay! Kuya Iko! Bagong ligo! Maligo again! Hello! Okay! Wala si Captain Jericho! Yay!
Ano? Katulgo na ka, Yuri? O, na tissue. Yehey! May gani. Balik ba na to, ni? 1, 2, 3, 4, 5, Okay ka? 6, 7, 8, Sige. 9. My turn. Dali. Ay, sa ba ka nakaupo-upo? Tani mo na. Sige, mama's turn, babe. My turn. 1, May taglami. Suka daw yun, no? Number 6. 1, 2, 3, 4, 5. Suka na. suko. Oh, very good. Sige. Okay. Kung pa yun, imaho na pong aslong, no? Kung pa ko iliko. Where is it? Matay. Okay, so napunutan ako, guys. Where it? Tila na papilon si Ayori. Lego. Ibilin na ako niya kung si Nina Diary kay. Ayun, Paki na napang mo. So, okay guys. Ilamos na ko. Oh, sit down lang. Sige, go. Ayan. Go. Yan. Okay ra. Papawala ni Kuan. Agay, ni sirit sa akong likod. Wala, ang bangko. Okay. So, yes. Next. Balik na po, Justin. Ikaw, R. Wanna join? Sige. Mag-outdoor na si ano niya ko yung siyang mama. 14. Sige. Wala! Dami lang ko gata! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Asa to? Hala, kulang lagi. Ay, naman recognition ng... Hoy! Ayaw, nag-iilang. Di! Okay. Oh, we only have 4 minutes. Go. Move dito. Sa likod. No! Ay, mahulog ba? Okay. Matay, ay. Pinda ka ron. Sige, ito. Kani ba ito ba? Una, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tong carnation. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Cinnamon powder. Cinnamon powder. Dami natin siya. Ang butumot pa na siya. Ay, number na yun eh. Ano number mo na? Sa'yo. Okay. Again. Nakuha na natagad niya si number 4. Alon! Go! Iligo ni Justin ang cinnamon powder. Go, Justin. Go. Asa na to? Shhh! Uy, naalagay mo. Yuck! Yuck! Ayoko na! Manoy! Uy! Okay, so, nasa yung bago. Nasa yung bago nga. Bago nga hair color. La, pwede magsatin. Mo naman siya ibang color. Okay. So, next. Jericho again. So, kwanto siya? Cinnamon powder to Sige, siya. go. Next. 13. Patin. Dili ka naman, no? Tomato paste. Ayuri, kampoy. Tomato paste. Tomato paste. Oh. Op. Again. Kanita nito. Again. Sige. Evening. I want more evening! Very. Swerte kay si Iko. Swerte kay si Iko. So, kaniya. Tomato paste. Okay? Okay, Iko. Ikaw mabot ang bagligo kay Iko. Ding! Lami na kayo si Kuya Iko, Bio. Lugat kay Iko. Okay. Looks like it. Wow, okay, so my turn. My turn. Insan ni bag. Si GR ni. Para ni kan GR. Number 5. Ada. 1, 2, 3, 4. Tuyo nga nung suki kay ko na suka. Tuyo. Biscuit. Sige, dito. Okay. Tuyo ako ang nakuha, guys. Tuyo. Eat. Ay, okay ra, tuyo. Same. May sili. Nanay mo na nagikuan ng yuri niya. Matong na mo nag-eat.
Lusa sa kong ligo, boy. Okay, go. Small. No! Big. Mana. Okay na to. Ning kuan ako. Dili na ako tuhog po doon. Kaya ganda tayo. Okay, so next. Yeah. Back to you, Justine. Wala ko. Pagdusa ka sa ligo, boy. Back to you, Justine. Ipaningot na po do. Small. Tin. Oh, tubig man. Tubig. Galing tubig, ar. Sige, kay tubig man, ato lang sa baulatan. Dayon, magbunot na si Iko daan. Bunot na si Iko daan. Tubig I to ka, have a Justine. little grab. Iligo or ikaon? Ay, three. Number 3, nata. Nata yun. Good luck yun. Ay, mong kaunon ko. Gikamot ng Ayori. Gikamot-kamot ni Ayori. Kamalas pa kuya Iko. Okay. So, sige, nata. Isa lang kabuhok nata kuya. Isa. Isa lang ka nata. Lagi ikaw. Dito na si It. Lami ako? Lami? Wala? Small. Okay, pwede na ninyo manulaan na Yuri. Iko na si Kuya Iko. Ow! Small. Si Sumon. Sige, my turn. Big. Manos? 11. Asa 11, Ani? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 carnation, 9, 10, 11. I want to drum. I want to drum. Sige. Ikaw bunot. Get one, baby. Get one. Get one. You get one. Dali. Get one. Madala, Yuri. Madala. Ikaw. Sige, eat guys. Ano yung pagkaon? Kana daw yellow nga buo. Pwede din lang kaunon. Tutulon ako. Tumbal man na, pang katumbal. Hindi mo siya tumbal. Sintal pangaon to niya sa kuan. Ayo lang, gamay lang. Gamay lang guys ha. Loy mo sa kuan, pang niyo mo. Dala kami mga bantay. Gusto ka din? Share ko. Si JR na lang. Para safe. Asa na tong bata? Iyori, bantay si Iyori. Sige, kamot na. Yak! Sige, na-scramble na siya, oy. Ay, damak pa kayo. Hugaw-hugaw naman ikan. Kung ano eh? Bunon. Bunon. Yak! Murag ka kaong sipon! Yes! Dili ko! Dili ko! Ako na lang niya mo! Dili ko! Okay, go! Go! Dili na ako kaya! Dili na ako kaya! Go!
pa maligo. Huh? Sige, after. Sige, mahuman. Diyan ko na. Hapit na may mahuman. Likay kayo mo? Mama, Oo. nakayami, dapat. Gabi gid kayo, Bino? Manana ni? Number 1, ding-dong. Okay. Yummy. Wear it, Kuya Iko. Okay. Okay na. Giluday. Ako na sad. Maligo ra karon diya. Ano wala man to nagibot gahapon ni? Okay, 16. Wala may 16. Wala yung 16 guys. No, Pino! Wala yung 16. Napit na yung Number 10. Gata. Gata. Sa kalupot naman namin ating ibang buhat, eh. Okay. Eat. Alam mo, punta rin siya iligo para ikaw makasama. Hello! Wala nang chismis, babe. Be! Wala na, be! Wala na! Nana, tugbahan na rabanig kuan? Dami man siya! Dami siya! Wala. Dami siya! Dami siya! Almost daytime. Almost daytime. Lami siya. Humot. Kasi pwede rin sa buhok. Okay. Justin. Kung damak ka ayaw nga kuan ay challenge. Tagay may challenge. Masala po na ako mo ako napunutan. Sige, Ten. Where? Okay ra, at least na where. Bibi, oy! Where? Uy! Pwede naman pala man. Ay, sorry. Sige. Kasi next si Justin, Iko. Kapit na dyan may mga man, guys. Sala, last 2 na lang man na ini. Pero nahurot na ni Ayori. Nahurot na. Unsa pa na wala na to nakuan. Wait, go. Saan wait, go? Tala. Powder. Duha naman lang ug dunong tao tanawa sa gani. Paliw sa gud ko ng RO. Mo na siya. Kani sa gani nitin. Crispy fry. Crispy fry dayon. Cheese powder. Cheese powder.